sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piota sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. Na ako'y lamian kaayong tinuwa, ako'y nagluto. Higop sa init nga sabaw aron mabalik ang kabaskog sa imong lawas. Pahuwas pa. Andali na. Ayaw pa da sa gibati, uy. Kaon. Magpakalig-on ka. Aron kung magkabalik mo ni Sarah, syempre, gwapo gihapon. Risa, Human na ba yaw kaon si Buloy? mau ba? Oh, bay! Alin na. Ay, naara ay. All amigos ni Dua, bay! Kaya, donate na mo sa mga mouse kayo. Ano bitong gitawag, karong pino kay isda nga gitawag sa probinsya o nagubdub. Oho. Pus ang limosito, pus ang sili, higop sa patinuwa, init kayo, so pumatas mamsa, talamia. Nya bayis numero 16. Pero sugan ako, probayag, probayag. Gutom kong samot na. Dali na. Kung di gutom na kadali na kaon na ta, dali na. Pero, kuan. Dali na lagi. Kadiyot ha, kay sukaran ta ka ha. Ay. O nga, so ni mo, isukaran naman ka, tuktukan yun. Lugos ko, makatanaw na, wow ko ba? Uwag taon nun. Sa uwag ka, ha? Bida, uwag ka itong kaihikas tubangan niya. Ay, bida, lagi balik-balikan na ba? Sa tiboy. Ay, kaso laki ko ta. Nga, mauwa mo tayo dito mga uwag, magpisot ka. Pink magigay na, mura na nang gibutang ang crayon lang, pink. Buang binimoy. Bida, sige na ano tayo dito? Wow ko ba? Hey, uwaw na rin. Hindi ka mga ubanante ka, dali. Oo, ka na. Mayo pa. Buloy, Oh, day. kaon balik. Ayo, marug-barog lang ko na rin. Kayo, marug pagkaan. Sige, kung naong kaon, magbalik. Marug-barog lang ko. Okay, ramong dali ka balik. Ako lang yung ubanan ako amigo taon. Kay, mauwaw lagi kong taon siya. Uy, hala ha. Ayaw ka uwaw, uy, Mr. King. Ay, ito na. Giagdan ka sa first runner-up. Oo, bay. Sige, dungan ta. Okay na. Murag pati ka na. Ay, sige. Kao lang mo diya kay maglili ko. Ay, maglili ko. Mag-ilis lang ko. Mag-ilis ko ha. Report ko sa office. Ako lagi po ito may boss ko siyal nga. First level ka. Okay? Paliho lang ko, bay buloy. Ako rin bahala. Ilis ako. Kaon day sa raoy, kay mapas mo ka. Wa pa ko gutom, Lucy. Hala, nakainom ka ra ba? Nga namdag na kainom. Gutom man na. Aw, ikaw. Gigutom ka man ka ha. Lamoy lagi mo. Kanang day sara. Ayaw pud pagsigig sapot. Kay baw ka? Mawag tang gayud ang imong beauty. Lucy. Pwede ba? Dili lang ko ni mo sa mukon. Ay, manis gwapa magukaana inday sara gwat. Pasagdi ko. Na sige, okay. Ikaw gwat, ikaw bahala. Tagayin na lang hinon kog tubig, be. Kanang bugnaw. Okay, magkuha ko. Makalagot. Iha, Oh. Mom, kumusta ka naman? buhi pa, Mom. Gano'n ka? Mura magkagway kalipay, huh? Wa lang sa kondisyon, Mommy. Ugol sa bahinongdan, huh? Samo kay tis Robin. Sa panawag. Oh, mao ba? Abi ko bag imong gisugot na si Robin? Wa, uy. Wade ka magbutang og reserba? Mommy, Gisultihan ta na ka, dili ba? Nga panahon sa akong pagkataga, iha. Kinahanglan nga aduna gayud kay reserba. Para in case mawa ang usa, naa kay ikapuli. Dili ba? Sama sa nahitabo ka nimo karon. Nawa si Piolo. So, at least man lang unta.
Kung gisugot pa nimo si Robin, dili ka unta mabakanti. Ug magmalipayon ka unta. Mommy, Iha. Hinong tumi kini kanunay. Mubura ang atong kinabuhi. So make use of it. If possible, matag sekundo, matag minuto, matag oras, angay kang magmalipayon. Dili ka magpada sa problema. Ilabi na sa love affair. Ayaw palabi og seryoso sa relasyon. Take it easy. Smile. Pahiyom. Katawa. Ayaw pagsigi og mugtok. Kay mo ka na'y makaguba sa imong adlaw, iha. Problema? Oh no. Dili ka magpadani, ana. Enjoy life. Enjoy to the fullest. don't worry, Mom. I can handle. Dapat lang. Mommy, pwede ba yung biyaan ng una ko nimo? Gusto lang una ko mo-relax. Oh, okay. Okay, iha, no problem. Basta ti man nilang kiniha. Ang imong mami Imelda. Dili gusto iha. Nga makakita ka nimo nga magulanon. Gusto ko, happy ka. Thank you, Mom. Gamay ra lagi imong gikaon. Wa ka lang may isa kong giluto. Uy, lami kayo in fairness. Lami kayo. Pero tungulan tinganin siya kung nainom kagabi. Oo, mausad. Kining Unsa man, may isulti ka? blackout ko gabi, no? Anak gid na basta masubrahan. Riz. Sa gibuhat ako gabi. Aha? Nakasaba ko nimo. Oh, Piolo. Kung nakasa ako, sorry ha. Sorry kid ka. No, wa ka makasa. Wa gyud. Sure? Wa lagi. Naka-anas pa oh. Oh, salamat kayo. Hi guys! Ay, kuya, wala ko nimo. Ay, buloy. Bye, hello, bye. Bye, ato na ka, bye? Turo ko. Okay. Dai, turo ko ha. Sige. Ako na itong gitigsan seconds. Hindi ko makatungaron. Okay, pero kadiyo talaga bye. Kuan ba, pananglit ba, nawag, tos Miss Queen Sarah, ba, niya mo tanak, asa ka. So ito bag na ko. Pangambot lang. Sure ka? O lagi. Pangambot lang. Ingna, nga wag ka may bawag asa ko. Oo, niya, kauban, tos trabaho. Ingna nga, wala ko ni-report. Ano lang, simple. Sige, ako na ba ito? Sige, rin ako. Teresa, ebsag di tao na kumigo tao na. Oh, buloy, uy. Day off masaro na ako. Okay, sige, patik, bye. Bye, arin ako, bye. Para yun, bye, Buloy. Basig siyang ninawag. Ay, si Robin di ay. Hello, Robin? Hey, darling! Yes. May tuyo ka? Manuroy ta? Ha? Manuroy? Asa? Mga tuta sa ating Poloblea. Then, Siraw Garden. Kuan ra ba? Kining... Be happy. Ayaw ka goal. Unsa? Gisultihan ko ni mami nimo nga not in the mood ka. So, manuroy ta. Aron ma-enjoy ka. Okay? And go with me, Sarah. And rest assured, you will enjoy. Okay? So, come on, darling. Cheer up. Let's enjoy. Okay? In 20 minutes, naan ako. Okay? I love you, Sarah. I love you.
Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!